mga binati ug minahal kong matalunon. Okay, mao ni matalong bordok 3.0 guys, kay gibutangan siya lingkuranan aron mas daghan ng makalingkod-lingkod, makasuroy-suroy dire guys. Naningkamot ang atong administrasyon aron mahatagan og maayong masuroyan ang taga Matalom. Bisan di taga Matalom, welcome mong tanan dire sa atong Matalom Boardwalk. Okay, ato na ning tindahan og balik guys aron mubalik ang aligre dire sa atong Matalom Boardwalk. Katong ganahan mo bisita or mo suroy, welcome mong tanan dire nga mo magmuni-muni sa atong Matalom Boardwalk dire sa lungsod sa Matalom. Atong suroyon kung unsay update sa mga lingkuranan nga gipangbuhat. Naningkamot ang atong mayor nga mahatagan jud og maayong masuroyan ang katawhan diri sa lungsod sa Mata. Okay guys, mao ni atong okay guys, na mao na ni update. Kung masuroy mo diri, daghan ng malingkuran na diri kanang mga tanom diri guys. Okay, guys, daghan natang lingkod-lingkuran diri guys na ug mosuroy magdarag magbutang lagramisa na natay malingkuran daghan guys. Okay, mano ni update sa Matalom Boardwalk. Katong ganahan mo bisita dire, welcome mong tanan nga mosuroy na mo'y mga bata guys. Pwede ninyo dalahon dire kay nay daghang pantaw. Okay, today is Tuesday, July 9, 2024. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business dire sa atong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Okay, mao ni guys, daghan natang malingkod-lingkuran na nakilid sa Children's Park. Okay, ikupipi tinuray ng serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, ato gayong tabangan ang administrasyon headed by sa atong buotan ug maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio sa tibuok Team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.